Hi guys! Maayong mudto o hapon di ay kamarong rasa. Magluto ko pancit among snack. Among snack mo ni akong sagol karne nga baboy. O carrots at sal. Dugang yan, asal ni mga. Ano na mo? Wala na. At sal. O repolyo. Wala pa na ako mga slice. Ano yung akong mga sagol sa akong pancit. Lami mandel oy. Okay. Lami kayo. Sagit ko bilang Ato na putangan og paminta. Nang ilunod ang atong atsal og ang atong carrots. Carrots. My God. Nangabuto man. Na pan ka te. Nangabuto tayo, overcook na yun. Explode. Ako, ano ba ang pagkakas? Kay kusog man nimo puan. Nakusog Ag siga. First time pa man po. At least balik luto ko lang. Tapigan lang lang. Tapigan. Kuan ba? Lami lagi ba? Na, tinoday? Appetizer. Yan na, magugug ka ng mashed potato. Sus, lami ko doon tayo na pay butter sa pamputi. Ay, di ko ka na sa lang. At ino na lang eh. Ino na lang ito. Gawon pa ni day. Mautam na yung tuloy ka man. Sige, lain to. Ragayon. Nipis ka te. Ay na lang te. Yan. Wa na Say nga na. Uy, ginoo ko. Ay, ramit. Okay. Wow. Nahigit. Oh, what's up? Hapit na. Wala lamig na. Lami lagi. Oh, lami. Di man gamutoon ako. Saan ba saron? Oh my God. Ikaw te madel. Okay na. Upa ba? Kira tayo. Sabi, nag-uga-uga pa dahil basa lang sa potato. Basa man sa potato, man na ba tayo sa... Murag na baga na siguro ni mo pagkuan te. Kailan hindi ka makapit? Ano naman? Na! Wala. Ayan. Pagkao na Marley ba? Nangisan ka. Ano ba? So, tilawin ko na ba?